Oh, kabayo. Ready na ba ka, kabayo? Oh, sige, barang kamay. Bang! Sige, let's go na. Kay maningil ako. Life is now or never. Sige, abante, abante. I just want to live my life. Sa unsa man? Bayo ninyo. Dito na sa Dubai. Ayun, nagkikapa kay mamatid na. Limited edition na gikan ba na sa Saudi? Mahal kayo ng kabayo ah. Ay, lagi pa dool niya kayo. Nagkikago, ikaw ba? Uy, ari na ko. Anong mas ni mo? Wala kay mas. Ikaw ha, wala kay batasan. Na ay kubit. Bayad, be. Dili pwede utang cash. Cellphone lang. Pagdali! Ayaw na cellphone, gurta ako ah. Pagdali! 5 mas, pagdali. Ikaw kay mas masa oh. Salamat. Sige, layan dito. Kamu kay ka ha, sige kang pangutan na. Ayo! Nasa din buang. Ninggil sa din kalog ah. Uy, tao dire, naglakaw! Lagon-lagi ni Chinilas na rin, amigo. Naglakaw sila, katineel! Wato ka tag chinilas! Oh, maubo? Ikaw na, amigo. Unsaan day ka di? Di ka tao. Di asag uning turkuhay. Di ko tao, robot ko! Suyawa ko din ng bulay ah. High-tech man kayo ni. Na may robot. Robot! Na may gibilin diya para bayad sa turko. Ah, wala, sa mukha ay! Mauba. Sige robot, balik lang ko ugma. Maningil gyapon ko utang. Apa ita? Ah, sunod tuig pa to sila balik! Pang! Oh, baon man siguro ning robota. Sunod tuig ko no. Basin siguro sunod ugma robot. Gahiya sa kuning turkuhay, gay nang sunod tuig pa balik! Mauba. Sige robot, aris ako eh. Ah, sige, maayo na, layas dito! Suyawa kini robot ha, high-tech kayo. Sige robot ay, bad boy di ka ha. Kay maningil pa ko sa akong mga utangan. Taon-taon na sa kasagbot ha. Oh, good boy, good boy. Uy! Ikaw, wala pa ba iba yung utang ha? Ikaw ba? Sabahan naman sa hero mo. Ay, pagdali, ayaw ka makarespeto. Imong utang, dugay na guys na wala pa iba ibayan. Dili, kumaningil ka. Ano nga, ay, kabawa, bitaw ka natulog ko diri. Yan na, bituti ka, huy! Mura mga respeto. Sato ba, ikaw ba yung nasuko, ikaw ba yung utangan? Di ba, wak ko sa amo. Ano mo kumaningil sa amo? Di ko ganahan, kiwa may tao nito, saan ba na ako pagpaningin? Ako, naman sa hero pa ko diri. Huwag ko'y pakila, bayad yung utang. Wapa ko kwarta diri. Inyong kapiso at lawa, city si Ikaw, Mana. istorbo kay ka sa akong tog. Naning kamot ko para makabayad ka ng utang. Uy, ay pagkasong niya na, utang ay sa utang. Kamao dyan ka na ha. Asa naman imong bayad ron? Sige Hay na. ka, wala ka. Di ko nadaganan akong utang. Sige na. Wala akong sa utang na ko. Asa naman ron imong ipang utang, wag ibay bayad. Sugad sa imong pag-utang, wapad yung kalibayan. Ano Wow. ka ron? Ay, wow ka. Ay, mong ginatang at ibak. Buslot-buslot, baho-baho. Ako ka pa to, sa bahaan, ako lang gikubkub. Kapoy kay kung ato, para lang ibaligan nimo. Ikaw, bayaran natin ka. Oh, bayari ko, pero Ay, tayo sa... Nakoy ko mo. Kanina lang ako ni baligyan eh. Bago pa ni. Oh, bago pa kayo ni. Gikan pa ni sa Saudi. Asa na ba? Gikan pa sa mga Arabo. Oh, limited edition na. Oh, Sus, nanimaw yung Bombay kay. Mau gani na, gikan Saudi. Aminaw na ako, usa ka to. Mau gani, gikan Saudi. Asa din na ikabaho, baho sa imong bugan. Saka Saudi, Ayaw gani niya na. ka. Oh. Na, pila ka tuig natambak mo sa basurahan. Dili na, basta Eh, mura- masubuta ko na maayo ko. Imora na Puro tao. Imora na gipunit imo gilaban. Dili, sige, kanina Klaro lang, kanina, be. Kanina lang, be. Be, kanina lang, kanina, be. Oh, kanina lang. Oh, maso ka na. Ano, ano? Invitation, Japon eh. Sara, sara. Yung king aka Oh. tumaning. Gisulod sa katong Ano, maso na. Panagsaran eh, makita mo. katong nang gisulod sa patay. Dili, ayun. Katong gibidisan yan sa ko. Oh, Kita dili ko. na, dili na. Gibalita na sa channel Gi- channel 26. Dili na, bao. Gibalita na. Ibalita ni no, gipromo ni sa Kuha TV, sa ABCB, Channel 7 sa TV5. Gipakita ni mga sinina ninyo. Kita ko channel 26 ya channel 60. Dili, sige na lang. Ibalita na. Ako lang ni hatag nimo. Pila-pila yung mga nimo presyo.
Hatag ko ni 20. Ah, mahal. Dili ko dawat. Ah, kanib. Ah, sige, kanina lang usap eh. Sige, kanina lang usap. Nindot ni, oh. Para sa imong anak. Asa ko no? Nindot kayo ni, oh. Oh, muasusan na, oh, tanawa. Asa ko na ako kung sukot ako kung sukot sa ko anak. Sige, isukod. Ayun na lang na isukod, ayun na lang na kay idagan na sa imong anak, bastos na. Ana na napagsukod, oh. Ako tudlo. Wala mo ka mo, oh, anak. Wala na pagsukod, oh, ana ba? Imo na mo Ano ba, sorry kayo. Ay, anak. Ay ba? Nira. Kanina lang, limited edition na. Lanlis. Lumpia, kurapir. Ah, ako na nila ako. Ano ba sa sponsor kay wala ka bayad? Naunsa man ka oy, pasuhan sa tikabe oh. Di ba? Mura magkukuha. Nagsara na. Pre, mura makabul albularyo eh. Oh, sige, kanina Wala lang. man ako gilamat. Kanina lang tulog gatus. Nagagatos. ganun siya Dili nila. ko musugot. Ah, sige na, panagsara ni mo makita mi. Usa palit do pre. Oh, sige, usa gatus. Dili. Bay. Usa gatus usa, predo ha. Ayaw. Buy one tikto. Oh, sige, may one tikto, sa gatus ni, tanda duha. Dili. Buy ka na. 20 ra. 20. Apa hindi usa? Sige, 20. Ayaw. 20. Buy one tikto. Kani baligya ako ni. Usa gatus, na duha. Ako ano mo. Ah. Ayaw pagdali ko. Maningil lang kanay ka. Pabuta ako muduuli mo. Dili kay Ah, bato kuya. ko. Dili ba? Disturbo ka. Mura wa kay respeto. Kato ba, ikaw na lang pagnegosyo. Pwede ra kaya po. Bayad Oh, ka. sige, ikaw pagnegosyo. Oh, ako mo drive motor. Ah, sige. Sige. Sige, ikaw torko. Kaya na utang ni mo, babe. Ah, di pwede. Pati kayo mo tingog. Ikaw na lang niya. Ako na lang magturko. Wa ka angay. Ah, sige. Basta ka na lang. Imo na lang na. Ah, sige. Ah, sige. Na. Ah, sige. Sige, wala na ka. Imo na na. Dili ayaw. Dili na masusok ko na. Ko na ako'y brief bigo. Oh, limited edition. Usa na lang ginabilin. Daghang kini ganina. Oh, pero usa na lang ni. Tama na lang ni. Isuko din. Kani, ay sa tay pila na migo. Kani migo no? Mahal jud ni siya migo. Gold man eh. Gold ang kanang butanganan sa uti ninyo. Oh, gold ni mahal kay ni oh. Gold? Sa Saudi ni gikan. Kuan bagyo bro. Oh. May ilan yung Tanawa, original ba? Gold na, palagsara na. Oh. Tanawa na oh. Kani noodles kaning porma sa inani noodles na. Nani noodles sa gold. Indot ni siya. Ay, ginawa ko na yung suko. Pwede na yung suko, Bigo. Oh, pwede rin migo sige. Uy, nainaya lang migo nga kay Diyos, mahal ba kila Mag-isi, migo? mag-isi. Oo. Oh, dalawa migo, sakto kayo. Oh, kaon kayo mong itlog. Dalawa mong itlog, wala putos ug bayo. Luag naman, Bigo. Uy, sakto na migo eh. Luag yun. Labay mo purol migo. Luag yun siya, Bigo. Ah, sakto na lagi na migo. Ikaw ko na, Bigo. Ari ko na, isakot ko na niya ko na mi. Ubutra, luwag, wama magklaro eh, bi. Hindi trabaho siya, pero luag Di ba niya na ang pagsukod? Ano, ako to kano Ay, sa atin sa tarungon migo kay, nanay mo lang noodles. Ato suwaya. Alam mo na pagsukod, oh, ano ba? Kamsa mo ko, hindi na sa'yo pa na imo. Bugal-bugal na yung Ay, amigo. sorry, migo. Pinanit bang ko sa Saudi, nanaan pagsukod sa mo. Oh, Saudi ba? Sukod lang ni migo. Sukod lang, Ayaw migo. ka, oh, migo. Ako lang. Dili ta, amigo. Dili, amigo. Dili, amigo. Ana, amigo. Oh, kanali, sakto, ana, migo. Bugal-bugal na yung amigo. Oy, ay, ayun na lang, migo. Wama mo klaro, mulakaw na lang ko, oy. Ay, sabi ko. Tayo. Nindot lagi na yung mungguan lagi. Oy, migo. Hindi ko sa kay, amigo. Oo, di gito siya. Ay, kalma. Nangisog lang. Kalma, Nangisog. kurali makapakalma. Oh, kalma. Dilim kalmo. Ang itlog na amigo. Oh, ang itlog. Ano? Ayo, kayo lagi ako na lagi amigo. Ako lang ikape. Malbe. Ito kayo, Ako lang ikape turko. Oh, ibawa na gila niya. Ako lagi ana na, oh, kalma. Ato na lang kumigo, di man siya ginahan ninyo. Ah, sige, amigo. Ay, sa ako sa ni papakingon ha. No, bubaking, bukit. Oo, mahal ko ni siya amigo. Mahal ko ni bubaking ni siya amigo. Tanawa na amigo ha. Amigo. Nagduto ko na lang yung Oh, mahal naman eh. Sige, dagan. Dagan. No, dili ka naman amigo. Ikaw man ni mo dagan, eh. Nausap ko, be. Ano man ni kabayo, ay. Naluya na ni siya, amigo. Oo. Dagan man kini si Gelsa kanina. Migo, palihog lang ko crank, migo. Patabang ko, ha. Palihog lang ko, migo, ha. Sige, let's go na ta. Let's go. Sige, migo, i-crank, migo. Ano na ko, migo?